everyone, this is Julius Gana and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. For today's video guys, lahi na po nga adlaw, lahi na po nga vlog, lahi na po nga video, lahi na po atong buhaton kay lagi vlogger man ta nga piling vlogger. Charing. Buhat ko ni nga video o gihimo ko ni nga video para pang pa-inspire sa mga taong tapulan dili kabalo manghenlo sa balay. Og isa ka ane para ni sa imuha. Charing. For today's video guys, no, daghan jud kay hugason nga bii pa na siya nya. Usually man gyud basta gabi ako gyud nang ginahugasan daan ang mga plato kay para to avoid lagi nga latilatayan sa mga mananap kayo no now when the virus explode, it's nothing to her but the nothing to you. Yes, mo to gihugasan ako dayon siya sayo sa buntag no kay og imo pa nang ipadugay diya mag-abot ang daan og bugnaw. O magka cross contamination na ang mga kagaw dira, it's overflow na. Mao to kay ako raman pod ang udtura ang schedule no kay ang uban ako nga manghod buntag man ilang klase so wala na sila time para manglimpyo. Sayo sila maligo, sayo sila mga on ilis ug ato dig eskwelahan. While ang nabilin diri ako raman kay udto pa man akong schedule so it is my responsibility and my duties nga hinluan daan ang balay before maadtog eskwelahan kay syempre buotan man tang anak, responsible man ta nga pagkaanak. Oh, mutabang mo limpyo man ta, di ba? Moto ginuan na ta ang mga nabili niya hugason no unya kani laging mangingunan nga buluhaton no, very basic and demure kay like what I've said sa ako mga niaging vlog kung ano ko siya ba core na ko ang manglimpyo kanang mawala kong stress ganahan ko manglimpyo malingaw ko and then I like turning the house from dirty into clean. Yes, nya mao to ni ulan man nya nakita na ko ang mga garden diri kay patay na magunta ni siya no nya nagtuok og mamatay na gyud siya ba kay way ulan nya mga pila ka days na street man gyud ang ulan no 4 to 5 days man yata to kay katulong man mi nag-ano po na Google Classroom kay way klase nabuhi gyud ang akong bulak. Nga pagbulak tagas naman kayo pag ulan pagbuhi ba ni tagas naman siya no nya nay possibility nga matabunan ang among signal sa TV. So mo to ako na lang giputlandaan kay para layo pa maglikay na ta sa disgrasya. Kung inyong nakitaan sa among atubangan akong gitudlo-tudlo og dito pod sa liyo akong gitudlo-tudlo hawan jud na siya no walay mga green planters man lang nga maka ano ba add additional vibrant color inside outside of my house. Mo to ako na siyang gitamnan nya gilalay na kog mga San Francisco siya diba amazing. Kung maulang na daghang salamat, please do follow, like and share kay dili lali mahimong feeling vlogger. Thank you.